Mga kapuso, kita mga Pilipino mahiligon gayod kaayo sa pagkanta. Apan likod ni ining mga iladong kanta nga atong ginapaminawan, adunay mga istorya gikan sa mga nagsulat ni ini. O karong buntaga atong makauban ang usa ka song composer nga si Sir Rayman Jem Alferez. Sir Rayman, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag kapuso. Good morning, good morning. Okay lang. Salamat kayo. Thank you for having me. Salamat kayo. Sir, paunsa ba nagsugod kining pagkahilig nimo sa musika ingon man sa songwriting? Ang ako ang pag-start ani is since I was kid. Kay ako ang mga ginikanan isa musicians also. And nag-start ko sulat og mga kanta when I was in high school. Songwriting contest. And ako ang nakadaog ato. So mo to mong nagamit nga graduation song and nagpadayon na until now. Asa sab kasagad nga kuha og inspirasyon niini sa imong mga composition, sir? Well, kung sa inspiration, ang ako ang pinaka-importante, ako ang ginikanan, ako ang mamagpapa, ako ang asawa, akong anak, sila ako ang mga hinungdan nga nanong nagpadayon gyapon ko sa pagsulat og mga kanta antud karon. Sir, nasayod mi nga ang bawat kanta adunay istorya likod niini, pero sa imuhang mga na-compose, asa ang maingon nimo nga mitatak sa imuha? Sa almost mga thousands naman nato or mga nasa 800 na akong nasulat antod karon. Ang nitatak yun is ang ngayong dumating ka na, which is nasa mainstream, and ang sonata na akong gisulat para sa mga musicians nga pareha sa kuha sa mga sinati na mo karon. Kani ngayong dumating ka na, sir, nasulat na ko ni siya tungod sa akong asawa. Naani siya sa mainstream karon. And nasulat na ko ni siya ng mga 3 a.m. And ako lang gihunahon padayon gyud ako ang lyrics until nahuman na ko siya mga 6 a.m. Dayon ako siyang gipasa ang demo na kaloy-an taon sa Ginoo nga nakasulod taon to nga kanta og kantud karon nagyapon nagaplay gyapon sa mga radios karon. And kaning sonata ako'y gakantaan ni pero dili kaayo siya sikat. Ang ako ang tumong lang ani is unsay kinabuhi sa mua sa among ginabuhat matag adlaw, unsay rason nanong padayon mi sa mong passion, usay na gibuli, mao nasulat nako to siya nga kanta which is ang sonata. Sir, sa imong mga kanta nga ginasulat, asa ba ka na genre sagad nakatutok? Actually, sir, ang akong genre is variety ko, sir. Variety, na ako'y jazz, na ako'y ballad, nagadigest ko laing ng mga style, napo ko'y mga rap, napo ko'y rap. So naana ko'y ang tangalat ang title is Uwan, napo ko'y ballad, naapo ko'y mga rock, naapo ko'y mga jazz, naapo'y reggae. So ako lang siyang gidigest, sir. Ang mga tao manggod, klase-klase silag mga taste. So dili lang jud ka dapat mag-focus sa isa kadalan. Kay dili man na pareha sa imo ang mga tao. So magsulat gani kog mga kanta, daghan jud kaayo kog mga pamaagi kay para gyud nga ang mga tao dali ra man makadakop ana ra ko mga style, sir. Sir, unsa ba ang tema o mensahe nga sagad ginadala sa imong mga kanta nga gina-compose? Ang akong mensahe lang gyud akong tumong bitaw no nga nanong nagasulat ko. If passion man gud nimo, love nimo, magpadayon ka ana. And especially kung ang imong tumong ana bitaw gikan gyud sa kasing-kasing, ayo naglisod-lisura. The more nga simple ang kanta, the more nga ma-feel sa mga tao nga bagay sila ato nga kanta, nadiin gyud sila mga kasing-kasing. Sir, ay imong mga kasinatian sa kinabuhi, lakip sa ba sa imong ginasulat ngadto sa usa ka kanta? Yes, sir. Sa mga experience, daghan kaayo kog mga inana, sir. Like for example, ang Uwan, kana. Kaning Uwan nga kanta, sir, about ni sa ako pagkabata, kung sa kinabuhi na ako, hantod nga nidako ko, sa mga struggles nga nilabay, sa mga daghang mga kalisdanan, pero aniara gyapon, kaloy-an sa Ginoo nga pangga gyapon sa Ginoo, pinangga tayo. Sa pagsulat og kanta, pila ka adlaw ba o bulan ang imong ginagahin aron makahuman ka og usa ka kanta? Kana since I was high school, nag-start na mo kog sulat, ana, sir. Pero katong bata pa ko, it takes 2 months or 1 month, ana, na siya sa mga bulan. Pero karon nga mo na gyud as a professional songwriter, composer,
sa isa ka adlaw kung imo gyud siyang i-focus bitog anang adlaw nga wala kay laing gitrabaho, makabuhat og mga kanta mga 3 to 4 3 to 4 songs. Kung kuan jud kayo ka kana bitong nagyud imo ang focus jud kay kadiha nga area bito karon. So ako makaya nagsulat is 4 to 3 ana siya sir. Gawa sa pag-composer, ikaw pud ba mismo ginakanta pud ba nimo ang imuhang mga gipangsulat? Yes sir, ginakanta nako like sa mga weddings nako nga mga event, especially mga love songs. Nagya po yung mga kanta nga ginakanta nako bitaw nga ako ang mga sulat, which is like for example, Panalangin, Ikaw ang Sagot, tapos Hangtod sa Kangturan. Kana ako ra gyud po nagakanta na sir. Daghang kayong salamat Sir Raymond sa pag-share sa imong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir and more opportunities alang kanimo. Thank you po. Salamat kapuso. Thank you for having me. Salamat kaayo. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.